So blessed evening no kanatong tanan Luzon, Visayas and then Mindanao. Amali ko'y panudlay palihog ko sulate. No? So salamat sa Ginoo. Live na ba ya? Live na. Live na. Live na. Okay, so blessed evening no kanatong tanan Luzon, Visayas and then Mindanao. Welcome sa inyong programa sa inyo, The Manifestation of the Invisible God. And again, is your host, Pastor Jurim Canillo. No? So, welcome. No, sa tang viewers and listeners around the globe, blessed evening. No, live kita karon diri sa MOTLGC, ano sa kani? Family. MOTLGC Manifestation of the Living God Church together with our mga brothers and sisters in Christ. No, so, okay. Pailayla sa taha. Okay, so kanang nakayilo no si Gina Mary Jane or Gina Pernell no. Okay, isa daw kamot. Okay, so and then si unsay gani mo gani? Ay pagtrapo si Pastora Maribek Jero Sinangguti. And then sa likod no si Pastora Janet no, and then si Pastor Fortunato Sinagpulo, Brother Titing, and then si Erika Alea, and then si Steve Ravina, and then si Natalia. Hi Natalia. Hi, si Natalia, and then si Pastora Catherine Ravina, and then si Riven Ravina, and then si Altia Princess, ano sa palido niya gani? Pernell, bahala ka na, Pernell, and then si kinsay na niya, naka-green, si Mikaela Ocario, Mag-aso Ocario, and then si Mary Claire Pernell, and then si Inday or si Rachel Ann Ocario, Mag-aso Ocario. No, so blessed evening kaniyong tanan. No, welcome no sa mga programa sa Ginoo, and then si unsay ngani mo gani? Kisia Pearl. No, Kisia Pearl. Sige kising, tindog sa kising. Dere kising. Okay, no, mura ka diha og kuan kising, no. Ayan, na si Kisia, no, mura siya og grasshopper. Nakita sa mga dahon, no. So blessed evening Luzon, Visayas and then Mindanao. But before kita magpamalandong sa pulong sa Ginoo, nining kagabion magpaminosab kita kanta. Mag-aawit uno sa kitag mga aluiton. Ansel, alawiton sa Ginoo. Noon siya kantang gali na to? Pinitik. Kabalo ba ka silang pinitik? Okay, pinitik. Pinitik. Ano siya pinitik? Guys. Dream ang siguro pag-agi
Noon sa mo. Okay, so blessed evening no kanatong tanan. Sabaan nila. No, salamat sa Ginoo no. Blessed evening no kanatong tanan. No kay Sir Ranilo Negro all the way from Bangkasan, no? And then kay Ma'am Marjorie Divinagracia Molina is watching right now. And then also kay Ma'am Ana Mordimiar Guanson is watching right now. Then kay Ma'am Joyce De La Cruz ano so ni? Okay. So ate. Okay. So pakita na ako kay mo adto ko dito. Dito ba? Ako ba ikaw? Dahil ko Bible. Okay, so blessed morning, no? A blessed evening, Luzon, Visayas, and then Mindanao. No, welcome nini nga programa sa Ginoo. 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3, 5 minutes lang, no? Blessed happy birthday no kay Ma'am Annabel Baba Baril is watching right now. Blessed happy birthday no kay Ma'am Annabel Baba Baril is watching right now no. Salamat gid sa Ginoo sa kinabuhi day.
Glory to God. And then kay Ma'am Soldi, no, Madam Isoldi Burlaos, atong SB Secretary sa San Remigio. No, so blessed evening. Kanimo diha, thank you for watching. And then kay Ma'am Marjorie de Vinagracia Molina is watching right now. Kay Ma'am Ana Dimiar Guanson, ate layo kay Sakua. And then kay Ma'am Annabelle, no, so blessed evening kanyang tanan. No, ano lang kay dire ra mga puli-puli. Okay. Okay, so blessed evening. Blessed evening, Pastor, og sa inyo tanan diha, no? Dai asam ta mangaon birthday man ni Moron. No, so blessed evening. Mayong gabi, Pastor, kabibo ba ninyo? Oo, mga sabaan kay sila, ma'am. O, mga sabaan kay sila. No, so salamat sa Ginoo. Blessed evening kanatong tanan. Glory to God, no? Luzon, Visayas, and Mindanao. No, sa tanang mga viewers and listeners, blessed evening. Then, okay, salamat Pastor, no? Salamat din sa Ginoo. And then, shout out sa tanan nga mga viewers around the globe, Pastor Ates Ramirez, no? Blessed evening kanila, Pastor Ates. Pastor Catherine, ikaw maguna. Ay napag, sige. Ay napagpalagdiha, ano? Magwali for 5 minutes lang, no? So, glory to God. No, glory to God sa inyong tanan. And then, shout out, no, kay Sir Michael Go, no? Sir Michael Go, Sir Michael Jeffrey Go is watching right now, no? So he's running also for a municipal councilor there is sa San Remigio. Ma'am Revelyn Colero is watching right now. Blessed evening kang Ma'am Rubilin. No, so glory to God. And then shout out sa itong municipal mayor, a very humble mayor, approachable, no, kind mayor, no, nagbisita gid siya diri sa ato, although sa kagamay or sa by faith, no, kadako nato nga simbahan, but si atong municipal mayor, no, Honorable Attorney Al Festolante, no, nagvisit gid siya diha, nagvisit din sa atong simbahan, no, sa manifestation of the Living Church. It is our honor nga nakauban nato ang grupo ni Mayor Al Festolante together with Mayor Dan Bantayan, running for Congressman San Shimora, no? So blessed evening kanyong tanan, no, kay Mayor San Shimora of Dan Bantayan, kay Mayor Al Festolante, Alfonso Festolante of San Remigio, no, blessed evening. And then blessed evening also kay First Lady, no, ni Mayor Al Festolante, no, si Honorable Maria Vida Festolante, o siyang muniko iho nga si Engineer Kyle Alfonso Pistolante. O sa ato pod nga beloved Vice Mayor, Honorable Mariano Martinez, no? So blessed evening. And then sa ato nga mga councilor, municipal councilors, namely Honorable Alfie Rinis Corominas Gonzales, and then Honorable Iluminado Ornopia, Honorable Conrado Loon, Honorable Ninio Bascon, Honorable Joyce Olivar, Honorable Gisa Faith Olivar, and then Honorable Honorable Romeo Kaayon, no? So blessed evening. Ha? Dili man siya doon. But shout out also sa atong mga amigo, no, kay Engineer Renji Kindao, Engineer Inocencio Miscala, then Attorney Valeriano Loon, dayon kay Rojo Capuno, no, Honorable Rono Romo, and then Doc Alan, Doc Alan Ursal, and then kay Sir Jaime Vistar, and then kay Miguel Martinez, sorry sir. So blessed evening. Okay. So thank you, no, sa mga Marco team and then sa Alval team, no. So glory to God. And then kay Mayor San Simora running for congressman, and then siya nga board member usab, no, kay Ma'am Kerry San Simora, Kerry Shimura, and then kay Sir
Honorable Frederick or Iki Salazar. Thank you for watching. Then, so sa atong atong present congressman, no, kay Ma'am Janice Salimbangon is watching right now also. God bless. Okay, so grabe na itong mga viewers, no. Salamat gid sige, no. Okay, so igsoon dito magadugay, no. Atong ihatag panahon, no, sa pinasahi, no, ning kagabion. Then kay Jonalim Cabal, good evening Pastor, palihog ko og pray. Ken, God bless. Okay, so in Jesus name, sikin okay na. No, so first nga mura ni og unsa tawag ni kat? Mura siya og 7 last word, no. So tulo lang ni sila, no. Kay para pud nga maka paminaw pud sa pulong sa Ginoo using them. Okay, so ato unang pagtawag, no. Si Pastora Catherine Ravina, no. So Kat, it is your time, no. Catherine Ravina for meditation, no. So 10 or 5 to 10 minutes. Okay, so time. Then ikaw na po balat tawag niya kay Pastor Maribik. Ha? Pastor Maribik, sunod. Tapos si Janita. Okay, so God bless, no? Pastora Catherine Ravina. Siya ang magdala sa pulsino. Ikaw na sa? Ay na. Hello, blessed evening, family of the living God, no? Salamat sa Ginoo nga pribilehiyo nga makadala sa pulong sa Dios, no? Yung pronto ni nga pagwali, no? Salamat sa Ginoo jud. Unya si Pastor kalit-kalit, no, dili jud kakabalibad. No, mo na nga pag-usab maayong gabi sa tanan nga nagatan-aw karon, no? Salamat sa Ginoo jud tungod kay ang Ginoo nga mo'y naghatag kanato kadasig kanunay, no, nagikan ang atong kadasig diha sa Ginoo, mao na nga bisan pag-impronto ni, no, dili jud ta mobalibad tungod kay pribilehiyo sad nga makadala sa pulong sa Dios, no. So isip sa atong pagsugod, no, salamat sa Ginoo. Let us pray. Salamat sa Ginoo. Let us pray. Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, salamat Ginoo sa kagabihon nga imong gihatag, Father God. Salamat Ginoo sa mga pulong, Father God, nga mugula sa kong baba, Ginoo. They are spirit and life. In the name of Jesus, Holy Spirit, I acknowledge your presence in this moment of time. In the name of Jesus, salamat Ginoo nga ikaw Ginoo ang nagapalitok sa tanang pulong, Ginoo, nga buot nimo Ginoo nga ipakita, ipadayag, Father God, sa imong mga kanakan, Father God, in the mighty name of Jesus. Father God, I am nothing without you, Jesus, in the name of Jesus. Salamat, Holy Spirit, nga ikaw nagapamuhat sulod sa among kasing-kasing, Father God, in the name of Jesus. Salamat Ginoo nga imong pulong sama sa espada nga duhay sulab, Father God, nga nagapangulikot ngadto sa kinuyokang bahin sa kalag ng espiritu sa tao, Father God. In the name of Jesus, so nagahatag kini kadasig, Father God, katagbawan sa espiritu, Father God, in the mighty name of Jesus. Salamat, Father God. Salamat, Holy Spirit. In Jesus' name, amen. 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 Hallelujah. So, salamat sa Ginoo mga igsoon. Ang pulong sa Dios mga igsoon nga akong pagkadalon, makita dinhi sa 2 Thessalonians, kung sa English, or sa ikaduhang Thessalonica chapter 2. Verse 16 to 17, ang pulong sa Dios diri nag-ingon mga igsuon sa ikaduhang Thessalonica, Bisaya akong Bible, no, sa ikaduhang Thessalonica chapter 2 verse 16 to 17, nag-ingon ang pulong sa Dios diri mga igsuon. Verse 16, hinaot unta nga ang atong Ginoong Kristo ang Dios nga atong amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya. Magdasig ug maglig-on kaninyo sa tanang maayong butang nga inyong buhaton ug isulti, no. Salamat sa pulong sa Ginoo mga igsoon. No nga ang ato yung kadasig mga igsoon nagikan gyud sa Ginoo. Importante gyud na igsoon ang atong kadasig nagikan gyud kanunay diha sa Ginoo, kay nganuman kung ang atong kadasig mga igsoon diha nato ipasukad sa tawo, mahimo gyud nga mapandol ang usa ka tawo, no. Ang usa ka Kristohanon kung ang iyang kadasig nag-agad lang sa tao, mahimo gyud nga mapandol ang tao. Apan salamat sa Ginoo mga igsoon nga tungod sa pulong sa Dios karon nga iyang gihatag sa tuwa, gitudluan ta or gipahimangnuan ta sa Dios, no. Kung ikaw karon ang imong kadasig nagbase sa imong kaubanan sa simbahan, ang imong kadasig karon nagbase sa imong kasinatian karon, or ang imong kadasig nagbase karon kung naa ang tanan sa imuha, no. But take note mga igsoon nga kinahanglan natong
ang kadasig nato magikan kanunay sa Ginoo. No kay usahay mga igsoon, mingon na tagdasig kung naa sa imuha ang tanan. Mingon kagdasig kung naa sa imuha puno ka sa tanan. But kung in time na sa persecution nimo dinha, makita ba gihapon ang kadasig nga nagikan sa Ginoo. No take note mga igsoon nga kung ang kadasig nimo nagikan sa Dios, bisan unsa pa nga sitwasyon sa kinabuhi mga igsoon, no ang imong kadasig dili gyud na siya mapakyas or dili gyud na siya mo sangpot og kaluya tungod kay ang imong kadasig nagikan man diha sa Ginoo, no? Salamat sa Ginoo mga igsoon. So verse 16 nagingon diri ang pulong sa Dios. Hinaot unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya, no? Salamat sa Ginoo, nindot kay ang pulong sa Dios mga igsoon. Ang Dios nga nahigugma kanato, no? Salamat sa Ginoo nga nahigugma ang Dios, no? Nasayod ta mga igsoon nga ang Dios una gyud nga nahigugma sa tuwa. Mao bitaw na nga karon kung gibati kag paghigugma diha sa Ginoo, kana kay nag-una na nga ang Dios mo'y una nga nahigugma kanato, no? Hinaot unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya. Mao jud na mga igsoon kung nasayra nato nga ang atong kadasig nagikan sa Ginoo, kung nasayra nato igsoon nga ang kadasig nagikan sa Ginoo, mahimong malipay ta ug maghatag kanato ang kadasig sa Dios nga naghatag kanato wala gyud pagka usab ang atong kadasig kung nagikan sa Ginoo. O tungod sa kadasig nato igsoon makabatong tagpaglaom tungod kay inubanan sa kadasig diha naman kamulaom kabantay kay igsoon kung wala kay kadasig sa pag-alagad sa Ginoo masuta sad nimo ang imong lawas luya sad, no? At the same time tungod kay imong espiritu wala man ang kadasig nagikan sa Ginoo mahimo sad nga mo-affect sad na siya sa imong lawas ug nahimo sad ka nga luya. But take note igsoon nga kung imong kadasig nagikan sa Ginoo makita gayo dira sa imuhang panagway ug dira sad mga igsoon imo sang masinati nga ang kadasig, no, diha magikan ang maayong paglaom, no? Hallelujah. Salamat sa Ginoo mga igsoon nga ang kadasig nato nga nagikan sa Ginoo dira mo baton siya og excuse me paglaom pinaagi sa grasya sa Ginoo, no? Kay kung wala bitaw no sa tinuod lang ang grasya sa Ginoo wala pud ta karon nga luwas, no? Kung wala ang grasya sa Ginoo, no, naluwas ta pinaagi sa grasya sa Ginoo dili kay excuse me. Dili kay maayo tag binuhatan, dili kay daghan na tag nabuhat nga maayo dili ana ang ato ang paglaom, dili ana ang grasya nga nadawat nato sa Ginoo, but nadawat nato ang grasya sa Ginoo, no? Nadawat nato ang grasya sa Ginoo, naluwas ta tungod sa grasya sa Ginoo, dili sa pinaagi sa atong kaugalingong paningkamot, no? Salamat sa Ginoo mga igsoon nga excuse me, nang gitudloan ta sa Ginoo karon nga kinahanglan ang atong kadasig diha gyud magikan sa Ginoo, dili nato ipasikad sa tao kay ngano man mga igsoon sa panahon nga nakita nimo ng kauhanan nga grabe kay siya kadasig, grabe kay siya kadasig diha sa Ginoo, pero sa panahon nga makita nimo nga napakya siya kung ang imong kadasig nagsukad sa tao, nagikan sa tao, mahimo sad nga ikaw mapakya sad ka, no? Pero kung ang imong kadasig nagikan diha sa Ginoo mga igsoon, bisan unsa pa nga mga persecution, hardship sa imong kinabuhi, trial sa imong kinabuhi, imo gyud nang maatubang nga lig-on diha atubangan sa Dios, no? Bisan pa unsa na nga sitwasyon diha sa imong kinabuhi, no, imo gyud na nga maatubang, no, nga walay kaluya kun dili kadasig kay tungod nag-ingon ang pulong sa Dios, no? Puti kay ko diha. No, ingon ang pulong sa Dios, no, nga ang kadasig na ang kadasig nagikan kayo diha sa Ginoo. Mao na nga kung nadasig ka diha sa Ginoo, makita jud nga malipayon ang imuhang panagway. Wang imong espiritu magmaya kanunay, no? Amen. Hallelujah. No magmaya kanunay tungod kay nganuman ang imong kadasig pinasikad man sa pulong sa Dios, pinasikad man nagikan man sa Dios. No? Nagikan man sa Dios sa imong kadasig, mao na nga walay landong na sa luya-luya. Although na kay makitaan, but take note mga igsoon nga ang tao dili siya mo'y nagluwas sa imuha. Naluwas ka pinaagi sa grasya sa Ginoo. Mo bitin gingon diri sa verse 16,
nga naghatag kanatog walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya. Hallelujah, no? Salamat sa Ginoo mga igsoon nga atong nadawatan ang kadasig nga nagikan sa Dios. Kay nga naman igsoon, kung nadawatan nato ang kadasig nga nagikan sa Dios mga igsoon, makasugakod jud ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Ug ang kadasig nga nagikan sa Ginoo dili gyud na siya mapakyas. No bisan pa unsa ni siya igsoon, no? Ikaw nga alagad sa Dios, no? Ikaw nga alagad sa Dios, normal gina siya igsoon nga doon na kay mga persecution, doon na kay hardship, doon na kay mga trials sa kinabuhi, normal gina siya igsoon. Kay kana mao na siya nagpaila nga ikaw alagad ka sa Dios, nga ikaw nagsunod di ka sa Dios, kay ngano man nga igsoon. Kay tungod ana nga mga persecution diha sad ka madasig, kabantay ka. Dili tungod sa mga persecution, dili tungod sa mga hardship, dili tungod sa trials, no? Mananggingon sa pulong sa Dios, kinsabay makapahimulag ka nato dira sa Roma, no, chapter 8. Kinsabay makahimulag ka nato gikan sa kamot sa Dios. Wala gayud bisan unsa pa walay makapahimulag ka nato gikan sa gugma sa Dios. No, gikan sa mga kamot sa Dios. Kay nganuman walay makapahimulag ka nato tungod kay ang kadasig manggod nga naa sa tuwa or naa sa imuha nagikan manggod sa Dios. Mo nang walay makapahimulag kanimo gikan sa gugma gikan sa kamot sa Dios. No man nga salamat sa Ginoo nga ang atong kadasig nagikan sa Ginoo. Ug sa diha nga nabatunan nato ang kadasig nga gikan sa Ginoo, no pinaagi ra gyud sa grasya sa Ginoo. Dili ingon nga pinaagi sa imuhang buhat, dili ingon kay maayo tungod kay maayo kayo ko mao na nga nakaangkon ko kadasig, mao na nga nakaangkon ko grasya, dili. No kun dili tungod na sa grasya sa Ginoo, no mao na nga nakabaton kag kadasig, no nga dili kabantay ka igsoon nga bisan bitaw excuse me, no. Bisan bitaw na yung mga butang nga imong giatubang o unsa man ang mga butang, pero ang kadasig bitaw nga sulod sa imong kasing-kasing naa bitaw nagpabili nya ikaw mismo igsuon, ikaw mismo makatestify sa imong kinabuhi, ikaw mismo nakaila sa Dios, makaingon ka nga nadasig ko tungod kay ang kadasig sa Dios naa sa kuha. So ikaw mismo mga igsuon makatestify ana no tungod na sa grasya sa Ginoo ug dili na kinahanglan nga dili na kinahanglan nga unsa na kana bitaw napoy mo dasig bitaw nga tao sa imuha no tungod kay ang kadasig man nagikan man sa Dios, no? Amen. Hallelujah. So verse 17, last verse, no? Salamat sa inyo. Magdasig ug maglig-on kaninyo sa tanang maayong butang nga inyong buhaton ug isulti, no? Hinaut unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ang Dios nga atong amahan nga nahigugma kanatong naghatag kanatong walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya. Magdasig ug maglig-on kaninyo sa tanang maayong butang nga inyong buhaton ug isulti, no? Klaro kay ang pulong sa Dios mga igsoon nga kung ang imong kadasig nagikan sa Dios, ang tanang buhaton nimo ug imong isulti maayo. Amen. Amen. Hallelujah. No? Kung ikaw nadasig, kung imong kadasig nagikan sa Dios, ang tanan nga imong isulti og buhaton pinasikat sa imong kadasig nga nagikan sa Dios. No? Kay gingon sa 17, magdasig ug maglig-on kaninyo sa tanang maayong butang nga inyong buhaton ug isulti. So take note mga igsoon. Kini ba nagmanifest imong kinabuhi? Ang kadasig ba nagmanifest imong kinabuhi? So kung yes, ang kadasig sa Ginoo nagmanifest imong kinabuhi. So karon sa imo bang gibuhat, nakita ba ang kadasig nga nagikan sa Dios? Makita ba ang maayo nga gibuhat nimo? Tungod kay nadasig ka sa Dios, tungod kay nadasig ka pag-ayo sa Dios, tungod sa grasya sa Ginoo, makita ba sa imong ginabuhat? Kay nagingon ang puno sa Dios diri, magdasig ug maglig-on kaninyo sa tanang maayong butang nga inyong buhaton ug isulti. Sa dihang gibuhat mo kaganina, nakigibuhat. Makita ba nga ang imong kadasig nagikan sa Dios katong gibuhat nimo ganina? No? Ang imong gisulti ganina, ang imong gilitok ganina. Makita ba dito nga ang kadasig sa Dios naa sa imuha? No? Hallelujah. No? Salamat sa Ginoo nga igsoon. No, kinahanglan jud. Excuse me, no, kinahanglan jud nga mabinantayon ta kanunay sa ato ang isulti ug sa ato ang buhaton kay nganuman diha day makita kung nadasig ka pinaagi sa grasya sa Ginoo. Hallelujah. No? Nakita to magison, no? Nga kung nadasig day ka, gikan ang imong kadasig gikan day sa Dios, makita na sa imuhang binuhatan ug makita sad na sa imuhang
pagpanulti. Di ba? Kabantay kang igsoon nga pulo sa gingon dira nga nangadato kamo sa tanang butang lakip na ang pagpanulti. Sumo na dira mga igsoon, no? Hallelujah, nindot kay ang pulo sa Ginoo nga kung ang imong kadasig diay nagikan sa Dios, ang tanan din imong buhaton ni gisulti, makita ang imong kadasig nga gikan sa Dios tungod sa grasya sa Ginoo. Amen. Hallelujah, no? Salamat sa Ginoo mga igsoon. No? Nindot kay ang pulong sa Dios mga igsoon, ang kadasig day nimo nga nagikan sa Dios makita sa imuhang ginabuhat ug sa imuhang ginasulti. No? Salamat sa Ginoo mga igsoon tungod kay ang pulong sa Dios nagtudlo kanimo ug kanako nga kinahanglan kanunay jud nga makita kung ang imong kadasig excuse me, no? Nga pangutan-on nimo imong kaugalingon or Lord, ang ako bang gisulti ganina? Ang ako bang gibuhat ganina? Makita ba nga ang akong kadasig nagikan sa imuha? No? Kay dira ta gisultihan sa Ginoo kay usahay, no? Usahay man gyud ka nang kung baga labi nagnaka sa sitwasyon. Kung sa kalibutan pa na carried away ka, no? Sa diha na nga sa sitwasyon ang imong gisulti, ang imuhang gibuhat. Dili na in line sa pulong sa Ginoo. Dili na kadasig. No, kay gingon diri sa pulong sa Dios sa verse 16 nga ang kadasig nagbuhat og maayo. Ang kadasig nagikan sa grasya sa Dios. Kung kadasig nga nagikan sa grasya sa Dios, makita pinaagi sa imuha gibuhat og pinaagi sa imong gisulti. No, try to check mga igsoon sa imong kinabuhi kaganina. Ganina unsa imong gibuhat? Ganina unsa imong gisulti? Diha sa sulod sa inyong balay, diha sa kung asa man ka kaganina. I-recall daw to siya. Katuba siya nga nahitabo or katuba siya nga higayon. No, salamat sa Ginoo. Katuba siya nga sitwasyon sa kinabuhi nimo ganina. Nakita ba ang kadasig nga nagikan sa Dios sa imuha? No, nagikan ba sa Dios ang kadasig? Nagikan ba sa Dios ang imong gisulti ganina? Nagikan ba sa Dios ang imong gibuhat ganina? No, katong gibuhat nimo ganina, bunga ba to sa kadasig nimo diha sa Ginoo? No? Mo na mga igsoon, salamat sa Ginoo jud, no? Salamat sa Ginoo nga ang pulong sa Dios nagingon dinhi nga kinahanglan kung nadasig ka diha sa Ginoo, mo resulta siya maayo nga paglaom ug mo resulta sad sa maayo nga ginabuhat nimo og ginasulti. Mao na nga mga igsoon, importante kayo isip nga mga anak sa Dios or isip alagad sa Dios makita sa atong isulti ug makita sa atong ginabuhat ang atong kadasig. Kay kung mayong kadasig ko walay makapukan sa kuha, but take note, dapat makita sa imong kinabuhi sad, no? Mao na nga salamat sa Ginoo mga igsoon sa pulong sa Dios karon, no? Salamat sa Ginoo. Abot na ba kung 5 minutes? Sobra na di ay. So sorry. No? Salamat sa Ginoo. No? Salamat sa Ginoo jud, no? So mao na mga igsoon, salamat sa pulong sa Dios, no nga salamat sa Ginoo, no? Nga ang balang espiritu mo ay nagpasabot ka natong nga kinahanglan ang atong kadasig magikan sa Ginoo ug tungod kay nadasig man ka i-check nimo kanunay ang imong kaugalingon. Lord, nadasig ko sa imo ha. So imo din una-unaon kini ba akong buhaton or buhaton pa lang nimo or imo nang nabuhat kinahanglan. Lord, dapat in line or dapat resulta ni sa akong kadasig, Lord. No mo na nga kung kabantay kay igsoon nga kung resulta sa imong kadasig, ang resulta sad ang impact sa imo nindot kay ang kalipay at the same time sa tawo nga makakita sa imo sa tawo nga nagtan-aw sa imo maghatag puto siya og kalipay o madasig sa to siya nga nagtan-aw sa imong kinabuhi. So salamat sa Ginoo mga igsoon kay nalapas naman ko. Salamat sa pulong sa Ginoo karon nga iyang gihatag sa tuwa nga kinahanglan ang kadasig nato magikan kanunay sa Ginoo ug mo resulta sa atong ginabuhat ug ginasulti ug dapat maayo. No? Amen. Hallelujah. So let's pray. Father God, in the name of Jesus, salamat Ginoo sa imong pulong imong gihatag kanamo karon Father God. In the name of Jesus, ako kin gisilyuhan pinagi sa balaang Espiritu o Dios nga walay makakawat nini ni makasakmit nini Father God in the mighty name of Jesus. Salamat Father God nimong mga pulong nagbadaugon sa kasing-kasing o gidulungog sa imong mga kanakan Father God in the mighty name of Jesus. Salamat Father God. Thank you Holy Spirit in Jesus mighty name. Amen. Okay, amen. Og salamat sa Ginoo mga igsoon. Next nga magdala sa pulong sa Dios, 5 minutes sad. No? Salamat sa Ginoo nga dili pud malapas ka. No? Salamat sa Ginoo. Si Pastora Marvic Charo. Hallelujah. Thank you. God bless family of the living God. Amen. Salamat sa Ginoo. Ano? So, grabe nalapas siya. So, dili ini mo makita isa niya. Ang revelation sa Dios ba kanang lindot kay no?
So shout out ko sa mga viewers and listeners, dili ta maglanga igsoon. So kay Sir Franz Carillo, kay Karen Mi Junko, salamat sa Ginoo sa inyong pagtanaw. Okay, Gigi Lopez Lorenzo, thank you Jesus, salamat sa kinabuhi mo igsoon, no? So atong topic igsoon diya sa kuan, mas gapon ni sa iyang giwali ganiha igsoon. Salamat sa Ginoo kay sumpay ra ba, no? Thank you Lord. Ingon na po sa Ginoo igsoon sa kuan sa ang Dios ang atong amahan. Amen. So bahay sa iyang purong ganiha ang kadasig mo to nagmen sa kadasig. So ano sa ang topic na ko isod ang Dios mao ang atong amahan. So ingon ang purong sa Ginoo so sa libo ko mag-start mag-pray sa tan tas pray. Father God in heaven, Lord, salamat Ginoo Dios sa pulong Father Lord karong kagabion Father God in Jesus name. Salamat Ginoo kay ikaw Ginoo nagabutang og pulong sa kumbaba Father God revelation Ginoo Dios nga gikan kanimo Father God in Jesus name. Salamat Ginoo Dios sa pagwalandong ni pulong Father God Lord, walay ako Ginoo kundi imo ang tanan Father God in Jesus name. Thank you Jesus. In Jesus name, amen. Okay mga igsoon, ang topic nato niya sa ang Dios ang atong amahan. So base ganiya sa iyang sa topic ganiha nga mao ang dili ang atong kadasig kinahanglan magikan sa Dios. Amen. So kinahanglan ang atong kadasig so nagikan sa Dios kay kung atong kadasig nagikan sa tao so maluyahan ka. So maluyahan ka kung ang kadasig mo magikan sa tao. Muna igsoon importante nga imong kadasig magsimba ka gikan din sa Dios. Amen. So yung approach sa Ginoo igsoon sa verse 12 Hebreo 12 verse 1 and 2. Duha lang ka verse mo igsoon na kung i-share kaninyo karon. Ingon dire ang verse 1. Busa kay gilibutan man kita ni ininda kong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato og ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganong ta ang matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Verse 2, itutok ta ang atong mga mata ngadto sa kay Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og nahimpit niini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-anto sa cross. Take note igsoon. Wala ni sibog si Jesus bisan pa man siya pag-antos gikan sa cross o wala siya igsapayan ang kaulaw no wala niya gisapayan ang kaulaw sa pagkamatay diha sa cross tungod sa kalipay nga nakadawat nga makadawat niya og naglingkod siya sa tuong trono sa Dios no. Igsuon ninot kay ang topic na to. So shout out ko sa mga viewers no, salamat sa Ginoo. So pasensya na kay igsuon kay wala maggunag tuon ini. So hulbot-hulbot ra ni among wali, hulbot-hulbot ra. Salamat sa Ginoo nga tugma. Impact sa revelation ganiha igsuon. Di ba ang imong kadasig kung gikan sa Dios imong kadasig igsuon. Dapat unsay nakapandol di as imuha, dapat imo nang tangtangon. Amen. Kung ano na nakapandol sa imong pagpangalaga sa Dios, unsa man kini ang makapandol sa imuha kung ikaw mga lagad ka sa Diyos, di ba? Adunay sala. Sala ang makapandol igsuon sa pagpangalaga sa Diyos, no? Kung adunay sala nga nakababag diha sa imuha, nga mga lagad ka sa Diyos, dayon napakay sala nga gibuhat sa tago, so dili ka matigayon. So dili ka matigayon. So ang imong kadasig na dili maplastar, no? So it means igsuon aduna pay kanang kuwang. Aduna pay kuwang. Aduna sa kay pagkulang diha sa pagpangalaga sa Diyos. Aron mahingpit ang imuhang kadasig nimo diha sa Ginoo igsoon dapat isalikway no. Ang pulo sa Dios ingon dire isalikway na ang tanan. Tanang nakababag dapat nang isalikway. Amen. So unsa may nakababag sa imuhang pagpangalaga diha sa Dios, imo na kining isalikway. Kung aduna man kay gitaguan nga bisyo, ang mga binuhatan, isalikway na. Dapat imo na isalikway kay dili ka makasulod sa gingharian sa Dios. Kung dili na nimo isalikway, dili ka makaadto sa imong dag-anan sa punto sa imong dag-anan sa pagpangalaga sa Dios kung dili nimo na isalikway igsuon ang mga butang. No kung dili nimo isalikway ang mga buhat nga dili maayo, dili ka makasulod sa presensya sa Dios. Amen. So dapat isalikway siya. Amen. So usaw isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato mao ang sala. No sala igsuon. Ang sala mo'y nakababag sa tao. Kinahanglan isalikway siya. Aron ka maka-straight ka sa pagpangalaga sa Dios. Aron ka maka-focus ka sa Ginoo. Aron madasig ka sa pagpangalaga sa Dios. Imo kini isalikway. Unsa may nakababag sa imong kasing-kasing karon sa pagpangalaga nimo diha sa Dios. Isalikway ang mga buhat nga dili maayo, nga dili makalipay sa Ginoo igsoon, no? Aron mabalik imong kadasig diha sa Ginoo, pangayog pasaylo sa Dios. Uban sa imong buhat sa hunahuna sa pulo tanan nimo mga kalapasan
nga nahimo nimo atubangan sa Dios aron mabalik imong first love, aron mabalik ang imong pagigugma sa Dios. Amen. So dapat igsoon mahigugma ka sa Ginoo. Amen. Dapat igsoon makadaog ka. No, ingon diri unsa may buhaton sa tao aron ka maka-focus diha ka sa Dios. I-focus lang nimo ang imong mata kay Jesus Christ. Ingon diri sa verse 2, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga mao atong sandigan sa atong pagtuo. Amen. So itutok lang igsuon ang imong mga mata kay Jesus aron dili ka mapandol, aron mawala na ang imong kahadlok. Amen. Kung naka-focus ka kay Jesus Christ, mawala gyud ang kahadlok nimo sa kalibutan. Dili ka marato, dili ka mabalaka. No, bisan pag nakay balatian, dili ka mahadlok. Bisan pag wala kay bugas, dili ka mahadlok. Tungod kay naka-focus ka kay Jesus Christ. Amen. Tungod kay anak ka sa Dios, siya ang imong provider, siya ang bahala sa imuha. No, so ani lang igsuon. Dili ta magdugay, no. Salamat sa Ginoo sa karong topic. Focus lang ka diha sa Ginoo. Isalikoy lang ang imuhang mga buhat nga dili maayo, nga mao ang sala nga dili malipay ang Ginoo. Unsa may sala nga imong nabuhat sa tubangan sa Dios, isalikoy na. So pangayo pasaylo sa Dios, no? Tangtangan na aron ka makasulod sa presensya sa Dios kay aron ka malangit. Amen. So gusto mo katang malangit. So atong fokusan sa Jesus Christ isuon aron makasulod ta diha sa presensya sa Dios. Amen. So ato lang isalikway atong lumba ta isuon sa pagpangalaga sa Dios. Lumba ta sa pagpaubos diha sa pagpangalaga sa Ginoo. Dapat ang kadasig nato nagagikan sa Dios, dili nagagikan sa tao. Kaya kung ay mo kadasi sa pagsimba sa pagpangalaga sa Dios, nagigikan sa tao, kanang tawhan og mawala sa simbahan, sumaluya sad ka, no? Pero kung ay mo kadasi gikan sa Dios, kung kanang tawhan na mawala sa simbahan, dili ka maluyahan. Tungod kay naka-focus ka diha sa Ginoo. Amen. So ani lang, focus na ka diha sa Dios, buhata lang ang maayo ang imong pagtuo uban sa buhat. Kana ara gyud. Importante pagtuo uban sa buhat. Amen. So thank you Jesus. Hallelujah. So nindot kayo mga revelation isang tukma o tumpak sa una nga verse na share ganyan sa ni Pastor Catherine. Kung ay mo kadasig gikan sa Dios, so makapokus ka, makadaog ka sa lumba. Makadaog ka sa lumba igsuon, no? Salamat sa Ginoo sa karon niya revelation. 5% na lang. Thank you Lord. Salamat sa Ginoo. Ampo ta igsuon, let us pray. For God in heaven, Lord, salamat Ginoong Diyos, nini nga kagabion, for God. Salamat for the Spirit, salamat Lord sa mga tao Ginoong Diyos nga kanunay kami naka-focus diya kanimo for God, Lord. Dili Ginoong Diyos mahilabtan sa kaaway ang tanan nimong kaanakan in Jesus name. For God, Lord, salamat Ginoong Diyos sa mga anak nimo Ginoong Diyos naka-focus diya kanimo for God, Lord, naka-focus diya sa imong pulong, Lord. Ang tanan nimong anak Ginoong Diyos na nagkinabuhi nga balaan, Lord. Salamat Ginoong Diyos, ikaw Ginoong mga bless kanila, Lord. Bisan pa Ginoong Diyos sa pag-share sa live in Jesus name. Bisan pa Ginoong Diyos tanan nag-share sa live. I declare blessings, Lord, sa ilang mga kinabuhi. I declare protection sa ilang kinabuhi, for God, in the mighty name of Jesus. Lord, salamat Ginoong Diyos, kaya kanunay kami nakapokus, diya kanimo, for God, o walay buhat sa kaaway nga makadistraction, makadisturbo kanamo sa matag usa in the mighty name of Jesus. For God, salamat Lord kay ang lumba Ginoong Diyos sa pagpangalaga diya kanimo Ginoong Diyos nagpaubos kami diya kanimo Ginoong Diyos walay garbo diya sa among kasing-kasing for God in Jesus name. Thank you for God. Viewers and listeners Ginoong Diyos ng programa for God, Lord. Salamat Ginoong sa imong pag-bless kanila Lord. Dili kadto mailog, dili masayang ang mga pulong nga nigula sa kong baba for God, Lord. Tungod kay ikaw Ginoo mo nakikistorya kanila in the mighty name of Jesus. Thank you for God. Thank you Jesus in Jesus name. Amen. Okay, so akong tawag ang next nga magawali si Pastor Aronat sa ano? Ha? Fortunato. So, sira po sunod. Thank you Jesus. 5 minutes. 5 minutes. Labas ako. Lamay ang isuti ka Okay, salamat kayo mga igsoon, no? Sa igsoon sa pagtuo. Salamat kayo sa mga nagasunod. Ang akong bahin sa diri sa Juan 4 21 to 24. Salamat kayo no sa pribileyo nga nag-ingon diri ay. Nga sa naguluhan nga nakigsulti si Jesus sa babaeng taga Samaria. Nakigsulti si Jesus sa babaeng taga Samaria. Mingon rin sa 21. Si Jesus mingon kaniya, babay, tuhui ako nga moabot ang panahon nga dili na ko babalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinhi
dinhi ba ni ining Bukira o sa Jerusalem? Sa 22. Kamong mga Tamaryanhon, wala makaila sa inyong gisimba. Apan kami mga Hudiyo, nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan, nagikan man sa mga Hudiyo. Sa 23, apan hapit na moabot ang panahon, o karon ani ana, nga ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu. Mao diha sa espiritu o sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios espiritu o kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu o sa kamatuoran. Salamat kayo Ginoo. Rambuta. Thank you Father God, thank you Lord Jesus, thank you Holy Spirit. Salamat Ginoo sa pribilehiyo nga makadungog na usab kami sa imong mga pulong. Salamat kayo Ginoo salamat Ginoo nga kining tanan para lang gid kini kanimo. Ginoo, dili kami makahibawan niini, dili kami matugad ang imong kaalam kung pinaagi lang kanamo, kung dili kami nimo giyahan. Salamat Ginoo sa imong mga giya niini. Salamat kay Ginoo. Ug karon aniya nagtasa pag-share sa pulong. Kining na sa 21, si Jesus miingon kaniya, babay, tuhui ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo babalaka asang dapita ang amahan. Dinhi ba ni ining Bukira o sa Jerusalem? Makita nato mga igsoon nga kita ang atong pagtuo kang Ginoong Kristo. Kung asa kitang dapita, nagsugod sa pagsimba. Kinahanglan tuhuan na lang nato. Tuhuan gid nato si Ginoong Hesus. Tuhuan nato si Ginoong Hesus sa iyang paggiya sa mao nga simbahan. Salamat kay Ginoo niyo. Sa 22, kamong mga Samaryanhon wala makaila sa inyong gisimba, apan kami mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Salamat kay sa 22 ang igsuon nga ang mga Hudiyo sa kaniadto nakaila sa ilang gisimba. Apan karon dili na kita. Kitang tanan kutob sa mituo kang Ginoong Kristo. Kinahanglan sumadri sa 23, apan hapit na moabot ang panahon ug karon ani ana ngang matuod nga magsisimba sa amahan diha ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Sa ato pa dili day kita magsimba sa mga Dios. Dili day kita magsimba sa mga Dios. Kay anha ang ato pagsimba di ay espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini iyang giingon diri nga ang gusto sa amahan nga maoy mosimba kaniya, magsimba sa espiritu o sa kamatuoran. Ingon niya, mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios espiritu o kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu o sa kamatuoran. Salamat kay ni Ginoo sa atong busa, atong masabtan nga kinahanglan gid kita magsimba dili lang sa mga Dios o sa mga unsa diha nga mga atong makita nga atong idol or idolo sa mga larawan, kundi espiritu o sa kamatuoran. Salamat kayo Ginoo ninyo. 5 minutes naman. Yes, Father God, yes, Lord Jesus, yes, Holy Spirit. Salamat Ginoo sa pribilehiyo sa makabati kami sa imong pulong. Salamat Ginoo
nga kini amo gayon ikinabuhi ug amo gayon kining amo gid kini itanom sa among kaisipan nga magsimba day kami kinahanglan dili lang sa mga Diyos kundi sa espiritu ug sa kamaturan. Salamat kay ni Ginoo nga nando dungog ug himaya at balik sa atong tuwing Dios. Okay, so blessed evening, no? Daghan kaayong mga viewers, no? Kay Ma'am Ida Alboro, blessed evening, Pastor. Blessed evening, Alboro. Okay, so nalingaw may tabi dito sa gawas. Gigi Lopez Lorenzo is watching right now from, nasa ganit ni siya? From Manila, no? And then kay Ma'am Karen May Jongko is watching right now. Ma'am Franz Corillo is watching right now, no? Blessed evening. Salamat sa ginigsoon, no, sa mga pulong sa natong napamanunan ng kagabion, no? So again, salamat gyud, no, ugmang adlaw simbata, no? Simbata, no? Kay the reason why we are here is to glorify God, to worship God. More jud me, no? Okay, so glory to God. Let's pray. Father God, salamat sa pulong nimo Ginoo nga among nadunggan. Lord, tanang pulong mo Ginoo nga among napamanunan nadunggan, Father God, Lord, ako ito bagasinon sa mga nga dugo. Therefore, dili makakuha si Satan sa Father God, Lord, amo ko ito kinabay, Father God, gikan karon ko sa pagbalik, Father God. Thank you, Jesus, Lord, sa tanang viewers and listeners, Father God, Lord, abundant blessings. You opened the windows of heaven and showered us the blessings, Father God, abundantly. Thank you, Father God. All the glory and honor belongs to you alone in Christ's most precious name. Amen and amen. No, so blessed evening, no, kanyang tanan, no, kay daghan kayo, no. So blessed evening. Thank you for watching. See you tomorrow morning. No, see you tomorrow morning, no, simbata ugma. Okay, so God bless. God bless. Bye-bye.